kang Roming Antonios Miracle Oil. 200 households. Barangay Buenavista the same. 200 households. Barangay San Juan, 200 households. Kag ang barangay Tumao, 200 households. 800 ang recipient kang Roming Antonios Miracle Oil sa Sabado. Sa barangay Bagakay, 9:30 to 10:30, no? Limit the time ta, ha? Kinanglan tipon lagi mo dyan, agad di mawat kay kun wala ka mo sa amor nga time, hindi kaya pwede nga ipasunod lang, no? Bagay sang oras plaran, ha? Diyan kamo karagid, diyan kita kami amor ang oras. 9:30 to 10:30. Barangay Buenavista, 10:30 to 11:30. Sa barangay San Juan, 11:30 to 12:30. Kag Tumao, 12:30 to 1:30. Na, mura. Bali, 4 ka oras. Makuyanan. Ito iba may restorya paman mo. So, mura ang distribution ta karumi Antonios Miracle Oil. I-coordinate lang dyan sa mga pwede ta ma-coordinate sa barangay nga murang anda, oras, mga kabianan, no? Managtag kita ka Roming Antonios Miracle Oil. Okay? Gaymaw, ano ba naman sa tagapagpanglaga do, ang diyang si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor kang banwa kang Barbasa, no? Padayon nun ang kauswagan sa banwa kang Barbasa. Amo man si SB member Rami Necesario may pagulikid-gid sa mga pumuloyo ka banwa kang Barbasa man. SB member Papa Mike Felber Medina kang Tibiao. Si SB Papa Mike gayam yuham dia kag mabinuligan gid nga klase ka SB. Kag amo man si SB Bibok Waldin Lim gusto na may transparency sa pangginawi targiyan sa Tibiao. Kag mga biyan gusto na limpyahon man ang panggobyerno. Sa Colasi, imaw ang Omni, nagabaligya tanan nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato. Agto kamo sa Omni. Nga imaw man sa pangalagad ta, ang diyang Dimapiles Car Wash. Ang Dimapiles Car Wash diyan raw sa Sentro Norte sa tuong nga bayan kagarsada kung mag-going north kamo. Mga kaabyanan. Kung magpahugas kamo kayo sa rakyan, daran dyan sa Dimapiles Car Wash gid. No? Diyan kamo agto sa Dimapiles Car Wash. Bo, gagwapo kay sa rakyan nyo kuno dyan dahil lang daw ka bisyo yata na kuno. Dyan nyo gindaran sa Dimapiles Car Wash. Kung gusto nyo mga biyan magnami ang itsura kang inyo nga sarakyan. Okay? Alright. Okay, man sa pagpangalagad ta mga kabyanan ilang isang katagigilyang volume dya kang aten nga may kag tapos dya lamat dya sa sara, no? Kaya ang katib to yung medyo may problema. Okay, gay man sa pagpangalagad ta ang dyang dahil lang hello.
Hello, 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 hello. Tuwi na higit. Sige, okay. Gay maman sa pagpangalagad ta, mga pinalangga ta para mati. Ha? Ang diyang